Dot. Uy, disturbo. Pagkalamig. Paminaw. No, Ay, nagod! pagkalindot sa dagat. Hangin kay stanan. Tinghugas hangin niya. Tagpukay baon ba? Sakto rin ng bauray noon. Lami kay kaligo diri sa dagat ron kay para magpa-refresh sa lawas. Init yung panahon niya. Palahi sa palahi tag view kay ul na kay dito sa mga sigsot-sot atong kalibunan. Punan ba atong silingan ng mga uwagdan kay stanan magsigsot-sunod nato. Kalit nagtungas kung likod. Kung asa kung adto sa kasa tag kalibunan na musuot. Ahaks tubihana lami-lami po rabaw ta pero nagpugong lang jud ko kay sud kay sa nagpobre kay gusto na niya ito'y kwarta ikabuhi niya og magkinaunsa dako ang problema gipada ko sa ihang uwag-uwag likay-likayan na gito nako sa mayo sa arog kasunod pa siya nako diri naa ko sa dagat pud siguro to siya kay baoy gana ako diri sa dagat adto ko nahan dili problema jud kay kaliguan dito da kay linaw-linaw dito dai adto ko dito badak kita maligo. Wow, kanindot sa dagat. Makaligo na dyan ko aning dagat. Terus paita aning natas bukid. Ay, kay tagsar kay makaligog dagat. Halag init, basta makaligot lang. Kana na ang tagsar ba makalugsong ni taga bukid. Kanindot sa dagat na iligo. Saw-saw. Pagda na ninako ron kay murag init na kaayo nilakaw. Kayo asad ani among dagat dire eh. Dari ko maligo kay. Kaliguan dari kay. Linaw-linaw. Ito sa bawat tus dagat ay hindi rin suba kay. Hindi kay tubig kuya kay linaw-linaw ba. Dari ko maligo kay. Ligo kay isip ko panahon. Di pa bugnaw ros lawason. Tubig ko na buyag. Ingat ako kung ganapin. Uy, nag-abot na sa yun mi diri sa dagat. Hindi siya kay Bong. Naasad ko diri sa dagat. Ang destiny man siya kay mi ani niya. Uy, ang problema ani niya, musukol ba ni siya nako? Kay sige ra ni siya dagan-dagan, mahadlok man ni siya nako. Uy, sa kanisiya. Pero murag wala yun ni siya kuyog ba? Siya rin yung usa. Wala, uy, nindot. Kayo kay ni siya no. Ako dyan ni atuon, bi. Ako ni ukuyog sa usa ko mo. Kuan niya dool, ako di okyud. Pagkanindot tubig pero biyag. Pabugnaw ni gitar. Wow! Presko na gitar akong paminaw to. Ias kong kaligo. Lagi samot ba? Dito daw ako dito sa tagbo diligo. Solo ang dagat. Pagkalamig. Namias kong paminaw, bugnaw, pistanan. Balag init, basta bugnaw, tubig sa dagat. Tagbo, dito kaligo. Pero wag yung magsamok-samok. Hindi yung pagkalinawa. Huwag samok. Huwag magsamok-samok. Ikaw, magkaligo. Hapon yun. Nilago may resulta. Bahalag mga itong bugmayo. Kaligo sa dagat. Ay, ang akong crush, akong migo. Ay, kalami. Bayaan na niya, naligo naman na siya. Ragyong usa. Tay, dinagin ni Ron siya kaikyas na ako. Kung sis, naghinam-hinam na sa ko. Ako niyo kapayan, kundi akong dulo. Sus, kalami. Nindot. Pating sanbating pupunuhay ko dito. Kanindot. Huwag disturbo. Pagkalamig. Paminaw. Paminaw ng tubig. Ay, nagod!
Ala. Maligo Abot ta ang tao ka diri sa dagat. Tao, nausap yung tao ko eh. Ano ako ka diri? Ipay ko nga. Destiny yung kay kanduha mi Ipay gubon. na sulot-sulot. Malasab. Nindot ta mi go. Uy, nindot kinagat ba para buya mga ligo ta mi Nindot go. kin dagat. Ganina, nindot kin dagat niya ako raw sa pero pag-abot yung sus. Mi go ni ganahan ako mi go. Ay, lagi yung tintalan. Tao, kaya wala yung tao. Ikabuhin tao. Maligo ta mi go ba. Ganahan ka maligo. Oh, hindi. Kaligo na kinahay mo.